ganina nilingkod ka sa mall, dihay ni duol ka nako nga usa ka senior citizen. Ug nangutana, doy taga-asa day ka? Ingon nga taga-Tagbilaran raman ko, ma'am. Pagkatapos bingon siya na wapuha man kadoy. Ingon, salamat ma, may hapon di ay. Ug matinahuron pagid kadoy. Sa among dali nga panag-istorya, bahin sa nahitabo sa mga isyu diri sa Pilipinas ug sa kalibutan, kay mo may giabtan sa among topic. Iyang na-appreciate ang akong kaalam, ang akong gipamulong. Ingon siya nga, lawom jud ka kaalam doy bahin sa isyu sa mga nahitabo diri sa Pilipinas ug sa kalibutan. Ko salamat kaayo, ma'am. Pagkataod-taod, doon na siya gitunol kanako nga kantidad nga doy pang snack kay hapon na man karon ting snack na. Ko salamat kaayo, ma'am.